Ninyo tanan mga bay, maayong kabuntagon mga higala sa ko sa kahanginan og sa kawanangan. Ani ano sa bangyo inday kabkab no sa nga inyo nagsarang may sa Facebook ang Facebook gihimong radyo. Dara nga akong ipakita sa inyo ha ang ako ang kinabuhi sa Ismiol. Ismiol is life gyud Ginoo ko. Anawa ang mga kuan ang mga unsa ni mga akong gipapilitan og gipapilitan ako og singalan ani electrical tape ang akong kuan mga gadget dira kay para basin mahulog in taon. Ipapilit na ako sa pultahan basta silang kinabuya. Dira ang mga wire mga bahala gipangsangat sa gasa dira. Oh hala birata ni. Ang gubot kayo ang kinabuhi dito sa Luyo. Kay wa pa na human lagi panday ni ang mga balay daghan pa kay mga unsa ni materialis diri sa Luyo wala pa na human in taon. So mao ra to ako ra ang gustong ipaabot kaninyo og ang ako ang kinabuhi diri sa Smule kung unsay mga style no. Ay papilit sa pultahan og belated happy birthday dai gusto lang nako ipaabot ang akong panumbaya sa atong sa akong mga higala sa kawanangan no nga nagsaulog sa ilang adlaw ng tawhan ning lumalabay nga mga adlaw nga sila nga gahapon nagsaulog sa ilang adlaw ng tawhan si Shira Keye bay belated happy birthday kanimo pasaylo lagi kay ko bay kay ulahi gid na ko nakita ng imong message ako tungod kay kadaghan pagid nako nga mga buluhaton din niyo daghan pa kay kog mga replyan usab so wala na ko natagad ang tanan-tanan so pasaylo lagi taon ko ninyo ingon man usab kay bay narit married pasensya jud kayo bay ha kay nakitaan gid nako gahapon bay belated happy birthday na lang yung duha no tanang sa ulog sa inyong adlaw natawan karong adlaw maayong pagsaulog mga bay ako timos og hugot nga nangaliya nga unta hatagan ko kanunay og daghang pagkatuigan sa inyong kinabuhi aron na ang tanan yung pangandoy inyohang mahatag sa inyong tagsa-tagsa ka pamilya o ka mga kaigsuonan o gingon man usab sa mga angayan nga tabangan so paday lang mo mga bay sa atong maayong tumong sa ning kalibutan hinaot nga ang gugmag kalinaw maghari sa matag usa kaninyo ingon mo usab sa inyong tibuok banay daghang salamat kayo yung tanan og dira nga akong kinabuhi no. Bahala magkinaon sa Ismiol is live vid mga higala so bago lang ko nakabalik nakakonek sa ako ang usa ka cellphone gikunika na in town sa ako nga inahon din ni kay naaman siya i-send sa ako sa WhatsApp niya naaman diri ang ako ang WhatsApp so mo to nga iya kung gikunikan gina siya ipaluto na pud nga bago kay nga na man siya basta siya ipaluto nga bago iya lamang i-send sa ako ang WhatsApp so mao poy dakong tulay nga nakunikan ang akong usa ka cellphone in town nga kuan na kaena kanang singan ani buak na ka isa nga tanan so di ara birada na pud ko sa Smule no naho na ko ning kanta ni makadasig kayo nga naguluhan ug hanapin ka paki-follow na lang ko mga bay sa kuang Smule nga Inday Kapkap. Ara magara-gara na pud sa Smule nga hinaot nga wala pa ni mata nga amo no lingi-lingi lang pud gamay day kay basig na ang mga amo wala man kinaunsa basta kay padayon lang gyapon ta balag na nay amo nakalili. Basta iya lang kitag pamagi ani para malingaw na to itong kagalingon kay dili gid lalim ang kinabuhi in taon sa mga maglalangyaw basta kaya na to ning tanan kaya na tong tanan antuson ang tanan para sa resibo. Daghang salamat ug maayong pagpanginabuhi ug maayong panglawas kanatong tanan dinhi na lamang kukutob ug kini inyo idakabkab ang inusarang maestra sa Facebook nga Facebook gihimong radyo nga magra-gara na pud karon sa Smule. Daghang salamat I love you all.